ang pagtamod sa matag habig may makahatag og ngipon sa demokrasya. Apan ang paglilong sa matuod og pagkakabig sa silaw sa salapi may makaluka sa tiunay nga hustisya. Straight to the point. Sugbo, Central Visayas, Luzon, Mindanao, Pilipinas, mayo nga buntag kanaton tanan. Kamusta kamong tanan og welcome sa tuang pagkulo kabildo karong buntaga. Usab mga sukindig paminaw onya una sa tanan. Pasalamatan ta nga tuang buhi nga Dios sa paghatag niya kanatog lay nasab nga adlaw, lay nasab nga gayon sa tong pagpadayon sa tong pagpakigbisog. Straight to the point. Adlaw kita karon mga sukindig paminaw nga Miyerkules na, pizza 8 sa bulan sa Hulyo tuig 2026. Straight to the point. Kumusta to mga pinanggantig paminaw, to mga sukindig paminaw nga naminaw karong mga orasa? Silang tatagsa ka mga radyo, nagtanaw sa Facebook Live, sa to nga YouTube channel o sa DYHP application. Straight to the point. Sa ngalan ni Attorney Rufil Fernandez Banyo, nga may regular anchor karong buntaga, kunyuhang kasamtangang makauban, Radyoman Benji Olpos Tanghiyan. Straight to the point. Kita may maguban-uban sa mga sukindig paminaw karon daw taon, pero kanang naang si Attorney Rufil moapas lang nato. Posible og karong mga alas 6:30 tingali, moapas si Attorney Rufil mga sukindig paminaw og depende sa iyahang kanang naang oras taon dito kay sila nag-overtime ato makaigsunan makaubanan mga sukindig paminaw dito karon sa Sarangani Province, dito sa Jinsan, dito sa Davao. Nag-overtime sila aron nga mapaspas ang pagpangapod-apod sa mga probinsya ug lungsod sa mga hinabang nga atong natigo. Straight to the point. So muna nga matagkaron og gunya mo so dato sa Attorney Rufil mo kauban nato makasama aron nga makuan usab ato ang makuha ang mga update dito sa Mindanao ingon man usab kaning ni ang mga isyu nga nasudnon usab Okay, so arita sa tuang nga maisgutanan karong buntaga unya ako sa maoy agwanta-agwantaha sa kun ninyo rong buntaga makasama samtang nangapi mo diha samtang nangapi samtang nagkutil mo sa inyohang native nga kape. Kita sa maoy kanang naang kana agwanta-agwantahan ninyo Okay, arita sa tuang mga isgutanan sad karong buntaga makasama tungod kay super typhoon nga Inday o kaning super bagyo nga Inday nakasud na gyud sa Philippine Area of Responsibility KUNPAR kaganihang alas 3 sayo sa kadlaw. Straight to the point. Pipila ka mga lugar sa amihanang bahin sa Luzon gipaubos na sa signal number 1. Straight to the point. So nakasud yun mga sukindig paminaw nakasud na ang si Super Typhoon Inday kaganyang alas 3 sa kadlawon pagkasayuha ba ni mo day Ito sa amihanang bahin sa Luzon kasamang Nisor giisa na sa signal number 1 mga sukindig paminaw tungod ni ining maong bagyo. Straight to the point. Samtang nga impeachment trial ni Vice Presidente Sara Duterte nagpadayon kagahapong adlaw taliwala sa nag-ung-ung nga petisyon dito sa Korte Suprema. Lakip ni ini ang pag-preside ni Senador Chis Escudero sa maong nga trial. Straight to the point. So kagahapon mga sukintig paminaw mao ang ikaduhang adlaw sa impeachment trial batok ni Vice President Sara Duterte. Ikaduhang adlaw gahapon kasamang Nistor o niya kagahapong adlaw si Vice President Sara Duterte niadto dito sa Senado. Nagdahom ta og motambong gyud or mosold siya sa courtroom dito sa gipahigayon mga sukindig paminaw nga trial. Ni sold siya dito kasamang Nistor igo ra nakikita dito sa iyahang mga abogado. Igo ra nga nagpakita dito sa iyahang abogado isipag pakitag suporta kasamang Nistor. Monto nga nagpapriskon og kadiot porti ra sang mabaa ang yang gisulti kasamang Nistor. Porti ra sang mabaa pero hait nga pulong. Maba ang pulong ni Vice President Sara Duterte nga gibuhian kagahapong adlaw pero hait nga pulong mga sukindig paminaw daw susama gyud og kanang naang hunting nga duhay suwab kasamang Nistor. Straight to the point. Ato ni hatagag pagtagad karon unya dunay si Attorney Torion si Attorney Torion mga sukindig paminaw og mga kaubana ni ini nga mga abogado ni Vice President Sara Duterte or mga naila nga mga supporters ni Vice President Sara Duterte nidagan dito sa Korte Suprema kagahapong adlaw. Nidagan sila kay ilang ipadeklarar nga walay bili or dili valid mga sukindig paminaw ang pag-preside ni Senador Chis Escudero
sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte kagahapon. Straight to the point. Apil na ni adtong adlong Lunes mga sukindig paminaw. So muna nga itong giingon kagahapon, bantay ka kasamang nisor, akong giingon gahapon nga kaning ni ang pag-preside ni Senador Chis Escudero, bisan og siya maoy gipili sa majority nga siya mo preside sa impeachment trial, apan adunay protest ni ana, under protest kanang naang maong pag-preside. Dunay under protest. So ingko nga kaning niya delikado ni kung kining ni ang kaning under protest ni Senador Alan Peter Cayetano, delikado ni dunay makada ni dito Supreme Court questionon dito, mangayo dito kasamang nistor og kanang legal interpretation sa tuang constitution. So tuag yo dito gahapon. Gahapon humas ang programa kasamang nistor. Minaw dag istoryo na to. Bisaya man ni kay taga Davao man ni. Kinis Attorney Torion kasumang nistor sumuna nga dito sila gyud kagahapon. Ilahang nga kuanan ang Supreme Court hatag sila petition dito nga kanang pag-preside ni Senador Escudero wala na nahaom matud pa sa balaod. Kay pasultion nimo Senador Robin Padilla, gusto sa diay ni Senador Robin Padilla og ambot og kaning ni ang istorya ni Senador Robin Padilla maubay na sabutan sa grupo nga puslan man nga si Senador Chis Escudero mo preside, siya nala himuon nga Senate President. Straight to the point. Walay question mga sukindig paminaw si Senador Alan Peter Cayetano, kung pananglitan si Chis Escudero manggali mo preside, siya nala himuon nga Senate President. Pero ingon ana ba? Ingon ana ang kuan kasamang nisor in ana ang ilahang tumong. Ngano man nga kanang naang dili man siya maoy, ang anong siya mo preside, gadili man siya Senate President. Pero mo lagi na tungod sa pag-amendar, no? Sa kanang nadunay amendments ang Senado nga pwede sila makapili bisan og dili ka Senate President maka-preside ka sa tanang impeachment, gawas lang kon ang presidente maoy impeach. Pero mo na sila nga dili kay naatoy mga naasay magi-support no, nga makatarungan sila si Senadora Pia Cayetano o si Senador Alan Peter Cayetano. So mo ni mahitabo ani kasamang nisor kay pahunong ra ba ang impeachment trial? Bitaw sad, so mo na nga mo na kasamang nisor nga si Senador Win Gatchalian ngano man po nagpaalig-alig man po sa pag-Senate President po, Ganahan po na ko mag-vice presidente ng tawhana. Mura ganahan po mag-vice presidente kasamang nistor kay paalig-alig ba po sa paghimo sa Senate President po. So ato ang tan-aw, atong paminawon kaning ni ang petisyon karon dito Supreme Court unsay action unsay take sa Supreme Court ni ining maong petisyon nila ni Attorney Torion mga sukindig paminaw. Straight to the point. Samtang sa laing bahin na defense team ni Vice President Sara Duterte atol sa ikaduhang adlaw sa impeachment trial kagahapon, adunay barawan og supakon ang abogado sa prosecution atol sa pagpresentar sa unang witness sa prosecution. Straight to the point. Grabe habit ato gahapon kasamang nisor ko na uban nakakita man gyud, nakita gisundan man gyud ang pagpresentar sa witness mga sukindig paminaw. Amo ni nga kanang atong pangutan-on sa Attorney Rufil karon kay adton to ang Lunes. Atong Lunes kung mangutana tag kinsay daog atong Lunes. Kinsay daog atong Lunes kung imong tan-aon lang kung ari lang ka sa ilahang mga pagtagik, pagbalay, pagdeliver, pagtagik, pagdeliver sa ilahang nga speech, nakalabaw si Luistro ato. Nakalabaw si Congressman Luistro. Ngano man, gitarget yun yung masa mga sukindig paminaw nga nindot kayong paminaw niyang speech. Ang pangutana ni daog ba si Luistro sa masa? Wa ba mo ingon ang masa nga, bot-bot ninyo. Pero nakalabaw half shot no si Vice President Sara Duterte ni adtong adlaw mga sukindig paminaw Lunes. Nakalabaw tungod kay dunay motion. Dunay motion nga ipatawag yod si Vice President Sara Duterte siya gyud maoy palingkuron diha sa impeachment court. Kana nga motion gidinay. Kana nga motion gidinay tungod kay dili kinahanglan nga motambong ang Vice Presidente atol sa iyang impeachment trial.
Nganuman, basta as long as makapadala sa abogado, makatubag sa ang iyang mga abogado sa mga summons, mga ipatubag sa kanang naang sa korte kasamang nistor. Okay na na. Mato na dinay mo na nga labog hapsat mga sukin itong Lunes. Karon atong pangutanon sa Atty. Rufil, kinsa may nidaog gagahapong adlaw. Pero grabe ang abogado ni Vice President Sara Duterte kasamang nisto. Mura og na kuha na ba? Murag na offend ng abogado sa prosecution kay sige mag-object, ha. Amo na nakanindot aning at impeachment trial kay makita sa publiko ba? Lahi sa uban nga makaso kasamang nistor nga didto ra. Di ka makakita dito makadungog sa public. So kaning niya sumunang abogado ni Vice President Sara Duterte nagpakitag labok yun gahapon. Giun sa pagpakitag labok tungod sa mga objections. Ato ni hatagag pagtagad kinsay kadaog gagahapon o niya kumusta man, okay ba ang pagpresentar sa ilang witness? Okay ba mga sukindig paminaw ang pagtudlo nila sa ilang witness? Ato ni hatagag pagtagad pero believe ko tong abogado nga sugbuanon. Isa to abogaduha kasama nga Marisa sa Attorney Virgil ba to? Kanang naang nga si Attorney Virgil taga kuan man siya kanang naang taga Sugbo pero murag Leyte man gini siya murag waray man sad gini siya samtang sa laing bahin lead counsel sa defense team ni Vice President Sara Duterte nga si Attorney Sheila Sison na saipan sa prosecution nga ni walk out sa impeachment trial apan giklaro ni Sison nga igo lang siyang nagsiat. Kani part gyapon ni strategy kasamang nistor sa kanang naang prosecution. Samtang nagpresentar si Attorney Virgil sa kanang naang sa pledo anin niya god kanang ligutan Attorney Ligutan. Samtang nagpresent sa witness yang i-present ang witness, iyang nga gi-interview ang witness kasamang nistor. Ni kuan man kanang nakita niya nga si Attorney Sison ang abogada ni Vice President Sara Duterte nilakaw ba? Nilakaw dito insa to ana, wa na ni walk out na. Nya katong bahina, ang katong mga sukindig paminaw nga bahina di ay wala ingon nga niukaw ka nilakaw gyud, nilakaw kinigawas oron sa bakaha na wala ang yahara di ay nga ni barog siya dito alangan man siya og alangan sa kana mangihi siyang gilingkuran. Ni barog siya dito kay mangihi siya. Samtang kontrobersyal nga kontraktor nga si Sara Diskaya gitugutan sa korte sa Dakbayan sa Lapu-Lapu nga makapiyansa og balik 1 milyon ka pesos nga piyansa. 1 milyon mga sukindig paminaw nga piyansang gitugot sa korte sa Lapu-Lapu sa giatubang nga kaso nunod sa Ghost Project sa Davao Occidental. Straight to the point. Tagag pagtagad mga sukindig paminaw kay pwede siya makagawas kasamang nisod pero 1 milyon pero 1 milyon ang piyansa mga sukindig paminaw. Biha ning kwartaha. Straight to the point. Kani kaya kayo ni kay kwartahan ng mga diskaya. Kaya kaining nila o depende nila gupiyansa sila or dili. Pero kining 1 milyon mga sukindig paminaw kaya nila sa karong nga panahon. Straight to the point. Samtang Cebu City Mayor Nestor Archival ani angkon atol sa State of City Address Konsuka dinhi kagahapon nga kapin sa 1 ka bilyon ka pesos ang kuwa nga pundo sa panudlanan sa Dakbayan ni ining tuiga. Straight to the point. Pagkadako ba di ay no? Pagkadako ba di kuwang? Ang ano man purti man dako ang atong kuwang sa panudanan sa Dakbayan Sugbo. 1 ka bilyon mga sukindig paminaw or kapin 1 ka bilyon nga kuwang matod pa. Straight to the point. Samtang inflation rate sa nasod nihinay ni adtong nga bulan sa Hunyo tungod sa paghupay usab sa presyo sa lana ug uban nga mga presyo sa pagkaon, mga produkto, lakip na ang mga serbisyo. Straight to the point. Ato niya tagag pagtagad doon mga sukindig paminaw diri sa tuang pagbalik sa tuang pagbalik ato hatagag pagtagad ni makasama kay atong analisaron pag-ayo unsa man kanang nakalalis to gahapon si Senadora Risa Hontiveros ug si Senadora kanang naang kuan kasamang listor si Pia Cayetano. Kay mura man og naanay kuan mura man og kanang naanay
Wa pa gani maka-cross-examine, mga sukindig pa man ng abogado ni Vice President Sara Duterte, ingon naman sa risa niya, una, kanang naang ground sa gyud ni para ma-conviction, makumbikto na gyud ni, kanang ma-impeach na gyud ni. Na bagay mga impeachable offenses, ha? Unsa man ni kaning gihimo ni Vice President Sara Duterte, ha? Makonsiderar ba ning impeachable offense, ha? Ato ni hatagag pagtagadon mga sukindig paminaw diri sa tuang nga pagkulo kabildo, ha. Karon taud-taod sada kay kuan man matod pa senadora Pia Cayetano ayaw wala tay shortcut diri. Nganong inyo mang i-shortcut? Wa pa gani mahuman, wa pa mahumag presentar tanang ebidensya, wa pa magka-cross examine. Ha? Ingon namang unsa man ni makuha na ba ni kana makonsiderar na ba ni nga ma-impeach gyud o kanang do na ba impeachable offense na gyud ni? Makonsiderar ba ning impeachable offense? Ingos Pia Cayetano niya kay Pia Cayetano abogada ko na. Risa Ontiveros di ko na abogada. Ingon siya nga kanana ayaw ninyo i-shortcut. Ayaw ninyo i-shortcut delikadog magbugno nirong adlawan. Pero ayaw ha naaman ka ng patas anay ras tingog okay ra na ayaw lang pag binugno ay kay mabaryal taan. Okay kana og uban pa mga kasamang isgutanan nato diri sa ato ang pagkulo kabildo karong buntaga sa ato ang pagpanag-uban og sa 93.9 IFM.